So tanan mga college students di ay pakapoy-kapoy di kay wala gi kapoy mong ginikanan, napay nagsuporta sa imo. Ug bisan walay ka support sa imo, aning kamot barog sa imong kagalingon kay nakaya sa uban, imposible di nimo makaya. Kumpleto kag kamot, kumpleto kag til, di ka pungkol. Wala mga pungkol aning kamot nga mabuhi ikaw, kumpleto man ka. Ano pakaluluya man kada kasi madukol ta karon. Yo, this is Uncle again. Maing buntag, maing udto, maing hapon, urong sa ning orasa mo agi sa newsfeed mga call. Hinaot nga malaypayon kamo sa inyong adlaw karon og ginaot nga nalipay mo kanay nasad ko sa inyong atubangan wag samok-samok sa imong pag-scroll karon diha nga nihunong gid karon tan-awon ni. Di ka magmahay ani kay dako kay kag matunda na ni nga storya karon ato ning tigag pagtagad ang pangutana sa atong igsuon nga permi nakasunod sa atong mga video gikan sa kang manghod pibilin Ligor High Golye nga iyang pangutana unsay akong advice about sa ilang mga doubt nga makaya ba nila as a college student mga angkol. So karon Teril to kunta mo mga kol, paminaw dia ang ikaw nga gagapoy-gapoy ka nag-eskwela ka basig mahinaykan ta karon dia no paminaw dia kay si Uncle ni mustorya ni siya ug tigaan ka na og mga tips para mo survive ka para kanay imong doubt imong ma-survive nga mali na imong mga pagduda nga di nimo makaya din na nimo karon tigaan ta kag taktong tubag manghod para ni sa imo ug para po ni sa tanan mga college students dia nga pressure na kayo na una nila kapoy na ako mas story sa inyo dapat imanan ra yun ninyo ning tulo kay ampo abanti amping ra gyud ampo sa kanunay kaya ang Ginoo nagtan-aw kanimo wa kaniya pasagdi although na kay mga nahimo nga mali sa imo ang kinabuhi but dili na enough nga mo surrender ka mo give up kasi yung mga nasugdan naa na kadiya nag-eskwela no o gikapoy ka bahulay but dili rason ng gikapoy ka para mo give up kasi mong mga pangandoy kinabuhi pakapoy-kapoy ka kung nyawa ka nagdanaw sa nagpaskwela sa imo nga mas gikapoy to sila but unha gikapoy sila nga no nag-give up ba sila wala bisan gikapoy na yung mga nagsuporta sa imo ay mong ginikanan labaw na silang gikapoy sa imo but ilang gagwanta kainit kakapoy ulan muna ilang mga masagubang sa ilang pagpaningkamot para matagan lang ang pinansyal karon nga nagswila ka karon sa layong nasod sa layong dapit nanampalad ka gagwanta nimo swerte kay ka gagwanta nimo ang kamingaw sa imong mga pamilya nga nalayo ka tungod lang kay muskwila ka unya ga doubt ka karon dia nga makaya ba kanimo kaya na nimo ampos kanunay kang Ginoo mo mag-boss sa imong confident nga kaya nimo na di ba ikaw imong kagalingon ikaw nang sayod nga kaya ba nimo kulang ra pagsalig sa imo og salig sa Ginoo kay dili kaniya pasagdan ikaduha nga abanti ra permi no bisan kapila pa ka moagi ng mga trial sa kinabuhi normal na sila kay mga tunok-tunok na siya sa dalan niya kinahanglan nimo siya limpyuhan di na nimo malikayan mga angkol nga moagi kag mga struggles kagool kasakit depression anxiety klase-klase imong gibati mo kag kaigiton basta college students ka ma-experience na nimo na no so pwera adtong wala kay na pressure as college student dia sana all kay ninyo no. So para sa inyong tanan niya, abante ra gyapon. Bisan unsa imong maagian sa kinabuhi, kasakit man nagkaguol diha unsa pa na diha. Ayaw kalimot pa nga wa ka kalimtis Ginoo. Abante pirmi. Kay walay nahayahay nga wala niagi kalisod mga angkol. No? Muna hunaw-hunaon nimo. Ay no as college student, pressure kayo ang number 1 financial problem. Nagkadipo-dipo ta mangita. No? Sa atong kwarta, financial og shout out sa mga salot ko dia sa mga naningkamot bisan walay mga pamilya nang suporta self support na lang ni stand sila ni barog sila successful na sila karon na sila trabaho how much more ikaw kompleto kang pamilya na kay mama na kay papa di ba nganong mo ana ka nga di mo makaya nakaya nila nga suportahan ka ikaw na lang magpaluluya dia basin mahinay ka taga karon ako nga kaya wala na kay papa mama na nako di ba bisan unsa kalisod nga agi kag hilak sa una bat walay luha nga motulo kay hilak na ako sa hilom kay kabalo ko nga makaya na ako sa kong mo survive ko makahuman ko eskwela karon na human ako maka na kay trabaho
Mura atong goal sa kinabuhi, no? Pero dili ra taman mga angkol. Abante pagyapon ko bisag nakahuman ako sa eskwela mga angkol, no? So ikatulong nga mga angkol dapat amping gids kanunay mga angkol sa imong pag-abante, no? I know daghan kag mga lapses nga mahimo mga angkol kay dili man ta perfecto, no? So ato nang paningkamutan kanang mga lapses nato mahimo nato na ma-correct nato ba into good, di ba? Kay di man pud ta perfecto nga tanan nato buhat masakto, maagi man tay kitag mali. Importante nga kanang mali natay ma-learn nga lesson diya mga atong magamit pud sa atong pangadlaw-adlaw nga pagpanginabuhi bitaw, no? Kay di lang kay sige na pud kasayop ito matngon ay sayop ni dapat kabalot nga sayop, kabalo na nato baguhon natong sayop, di ba? Ana ra na mga angkol. So tanan mga college students di ay pakapoy-kapoy di kay wala gi kapoy mong ginikanan, napay nagsuporta sa imo. Ug bisan walay ga support sa imo, paningkamot barog sa imong kagalingon kay ug nakaya sa uban, imposible din mo makaya. Kumpleto kag kamot, kumpleto kag til, di ka pungkol. Wala mga pungkol aning kamot nga mabuhi ikaw, kumpleto man ka. Ano pakaluluyan man kada wasig madukol ta karon. Ay no gikapoy na kag ibati nagkakapoy. Pero padayon ra gyapon kana yung kakapoy normal ra gid na kay pation gyud na sa atong lawas ang kakapoy mga angkol, physical, mentally. Atong kasing-kasing kapuyon ta charot lang bitaw. Ay gid na himong rason nga mo-give up ka tungod sa kakapoy. Puyang kay ka nga tao. Liguna pa na imong pagtuo ba nga kanang kakapoy pagsulay ra gyapon na si mo nga ka dapat kaya akong ginarimo kay na ka diha. Once nasugda na nimo ipadayon kabalo ko nga na nindot nga nagpaabot sa imong unahan nga magpakapoy-kapoy ka nakakay pangandis kinabuhi, no? Nakakay pangandis kinabuhi, craving kayo nga sa una daghan kay mga cravings, mga plano nimo sa kinabuhi nga ani yung nanaw nga magpakapoy-kapoy ka kasi hinaikan ta ka karon buanga ka, ha? Ay pakapoy-kapoy si angkol ni kasabaan ta ka karon, no? Ay pakapoy-kapoy diya laban ra gyapon sa kinabuhi, palag ra gyapon bisag way kontra. Ang kontra nimo kana mga pagsulay nga maabot sa imong kinabuhi muna yung kontra mga trial sa kinabuhi, di ba? Ana ra na mga kol ay na kaninyong libuga kay mga libog ta ani karon, di ba? Mora gid akong masturya sa college student, ayaw kay mo ka pressure pag ayo bisan pressure na mo daan mabuang mo ana, no? Enjoy og ay mo palabi sa enjoy lang pud, enjoy og focus lang gyapon gud, no? Ana ra na mga kol kay ako ni graduate man ko angkol bisag dili ko bright pero dili na rason. Importante nga kabalota mo ning kamot, kabalota mo diskarte unsaon na to pag survive mga angkol. Ampo abanti amping ra gid mga angkol sa kanunay, dili ginato na wad unang amping sa kanunay ug ampo pod mga angkol, no? Ug siyempre abanti ra gyapon ta bisan lisod ang atong mga maagian mga angkol. Sala na to na kay nganong diya man ta niagi padayon ta kay bisag diya ta niagi mga kol kabalota sa lisod naagin na siya kapares nga sayo, no? Nindot ug bati, di ba? Nay Paris, ikaw ra may Paris karon dia tan-aw, no? Sorry kayo, no? So ana ra na mga kol o ginaot nga namin natun-an karong muntaga o ginaot nga natubag nako sa mga nagdaot dia nga makaya na ninyo. Balik mahinaykan ka karon magdaot-daot ka dia. Kaya lagi nimo ni ay pagay-gay at sukong ka mo mata ron nga tanang-tandaw ka sa kuha nga di galurat-lurat ra na imong mata buanga ka, no? So kayahan yung pagskwela, pagtuon kay na pa yung mga parents nga nagmahal sa imo o nga nagsuporta sa imo tunay na ang Ginoo nagtanaw sa imo dili kaniya pasagdan sa matag adlaw ni mga buhat naa siya nagtanaw nimo. Wa lang siya nagtanaw ginatabangan ka pero ang imong mga nakita niya kulang ra imo nga nakita o nimo na appreciate ang kabuutan sa Ginoo, no? Kulang ka sa pagsalig sa Ginoo, kulang ka pagsalig sa imong galingon mo nang baguhay mong mindset mga angkol, no? Unsay mo nasugdan padayon na whatever comes, so unsay mga may tabo or unsay mga resulta dawaton nimo na ana ra mga angkol ayaw standby dia nga di kuni makaya undang na ba no? At sa mga katong ni undang kabalo ko nga na sila yung mga purpose, na sila yung reason ato like dipili nilang magtrabaho kaysa muskwila tungod kay kinahanglan sila magtigom una sa financial para makapadayon sila silang pagtuon. Good kay nga ang mga mindset mga angkol. Para sa ako nag-working ko
kaluyan ko sa una, no? Working kanuhay anya makabalot ang parents diya sa atong mga decisions kinabuhi ba nga working ta, no? Importante nag-click ba, no? Try lang nato, ug di mag-work di wa tayo sweldo. Ana na mga angkol hinaot nga malipayon mo nga napay na share ko ng muntaga. Ug siyempre sa di pa na ako tapuson mga call ato ni shout out atong mga angkol diha karon nga nagulat sa ilang mga shout out sa ilang pangalan. Tara, let's go. Unang shoutout, Bayan Paulo Abales, Duhay Lungsod. Shoutout mo, shoutout ni Butaya, Janelle. Shoutout ni Sheila Tumalas. Pa-shoutout next name of nga vlog. Shoutout ni Cyril Adam Sugalang. Shoutout Buseng. Shoutout ni Mir Ranalan. Shoutout Manghod. Shoutout ni Shane Marie Saltone. Shoutout Pangit. Shoutout Salid Christy Jen. Pa-shoutout Angkol. Shoutout ni Ornian Pidad. Shoutout Angkol next content name. Okay, shoutout ni Cyril TV. Shout out ni Hazel Arisol, shout out sa imong manghod, God bless. Shout out ni Faruha, shout out Ludes, shout out ni Steven Tura, and shout out last but not the least Mary Jane Lumihay Balcot. Og sa mga wala nag shout out mga angkol, please comment down mga angkol.